Okay dol, so nata karon dinhi sa may Barangay Kalyawa ng Davao City. So kini nga tulay dol, mag-update lang ta dinhing dapita. So alang sa kasayuran sa tanan, kini nga distrito mao ni ang distrito kundiin under kani ni Congressman Garcia sa iyahang termino. So atong i-update dol no tungod kay kining tulaya mao kini ang nahugmak tungod sa kadako sa maong tubig. Gani tanawon nato diri dol nga nakankan gid ang maong tulay oh. Yan. So dili po nato sisidol no tungod kay basta kinaiyahan na gani ang mutama dinhi sa ato ang dapit. So dili gid nato matagna nga mahugno gini mong tulay. So gani dol sa karon nga kasamtangan ginabuhatan kini siya og dator nga temporary nga buhatan og tulay para makaagi lang gyud ang mga residente dinhi sa may Barangay Kalyawa ng Davao City. So mao na sa dol akong ipakita sa inyo dol oh. Yon. So mao na ang sapa dihang dapita. So ang tulay wala na sa dol ila nang gibagbag. So napa may mga bakal ato nga magamit, so ilang wala na siya diha dol. O yan. So diri tayo dol. So mao ni ang dugang update dinhing dapita. So kaning dapita dol kanang nasa kong loyo mao na ang paingon sa Barangay Kalyawa. Paingon sa Kalinan area, Bukidnon area or sa Cagayan area. So kini nga site mao ni ang paingon sa may Mandog area, Buhangin, downtown area ng Davao City. So gani dol mag-update ta. So mo na sa dol. So gani dako day kayo ang gianuhan sa baha oh. Tanawa. So kani nga sapa dol dili gini sa ingon ani kadako. Tungod sa maong baha nga gikan didto sa may bukid mo na nga mindako gid siya. So dili gini sa ingog sapa nga dako ha. Kundi gamay ra kini sa nga sapa. So ingon ani dol basta kinaiyahan na gani dol dili gid nato matagna basta kinaiyahan na ang muano sa tuwa. So inana dol. So mao ni ang dugang update dinhi sa may Barangay Kalyawa ng Davao City.